Ah. Lo, si Lolo ni bangon. Nakalimot ko butangan man ito orasyon para nga di na mulihok. Pastilan, hapit yun. May gani. Ah, aribwak lo. Ay, ano? Ngadto ko sa nahan, eh. Asa ba ka pingon, pre? Dito ko pre kay Bilar ko pre. Bilar ka, pre. Bilar ka, pre. Oy, Bra, pre. aw, tara, magkuyog na lang ta. Tuon ba? Kumusta naman ka pre? Ah, mabuti-buti, pre. Aw maayo hinom pre kay gibuti-buti ka. Ah, oo, uy. Magkuyog ta to pre. Aw, sige, pre. Makuyog na lang, uy. Ay, ano? Tara kay mangurta ta didto oh. Aw, Ari ko braha na. Dili to dugayon, uy. Pre. Oy, Sa ato bilaran karon. Dili ta mo kumpiyansa. hindi ta magkapiyansa. Uy, ay, ano? Oo man daw kuno ng ato bilaran karon. Ah, oo. Ay, ano, maipit ni ta, ana. Mao gani nga di ta magkumpiyansa. Aw, di ta magkapiyansa, ana, uy. Tara. Tara, mao na ta. Tara. Mao na pre dali. Ha? Mao na? Anga, uy, mo tong akong giklaro ba? Murag maipit kita ani ba? Mao gani. Ang, aplas na ta dito. Uy, Aplas tara, na, pre. dugay. Tara. Ah, tara, tara. Do, Ay, Condolence day do. salamat. Pila Salamat. na may edad sining imo Ah, lolo do? 69. Aw 69. Oh, Bata pa no? lagi. Sayang Sayang. kaayo kayo wa. Wa ka mo sa Pasko. Pero di lang man na nato Sige lang, sige balihon. lang. Magbrahata. Pakiramay di ko si mo lolo. Uy, Ako lang Salamat, salamat, salamat. aw, dili na to dugayon. Oh, sige, sige, sige. Murag nindot lagi ning katag ba. Down. Uy, Diamond, uy. Digi ko malakan si sa Diamond ba. Doon na quick trees. Uy, ako ba no to ilabay bi? Kabitira ano ba? Ay, kagamay sa iyo. Tres ra, ari ako size. Maunay nakaparat sa asin kawi akong. Makabunot ko ani ba. Labay na. Uy, sa pa may ato dugayan aw. Bunot. Nuibe. Unsa ka aning naa sa iya agtang nga papel nga naa mi ni suwat nga dili masabtan? Gago. Ni kuwaon di. Klaruhon ni nako. Ayo dong. Umor man ako pondong. Dong. Uy. Ah. Ano lagi? Wah! Oh. Uy, mo ginawa. Kini kaha. Kani. Kani. Kani kaha. Ka. Kani nala. Salamat. Tabangin ko din diri. Ah, nga. Ano siya sa kira? Tapos, ah. Ang nga, uy, tabay ko ninyo. Ay, natawa. Balik natin, balik. Eh, Kuyawa mo diyan. Uy. kuya, bugaw lagi, bugat. Ato ni balik sa gigdaan. Eh. Ah. Ano? Uy, uy, mo ginawa. Ay, sana. Ah!